Sari sa akong mahal na kakaburon. Siya sa itong Ginoo uban sa atong mahal ngayon naman Birhen Maria. Sa ngalan sa Mahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong kadlawon kanimo among mahigugmaon ug maluluyan nga Diyos ingon mangasap kanimo among langit na ginahan Mama Mary. Imong kabubuton Ginoo nga magagapundo kami nining sa iyong kadlawon aron sa paghimo ning among adlaw-adlaw nga sakripisyo. Aron sa pagpahimot kanimo ug paghimaya sa imong ngalan pinaagi ni Mama Mary. Magpasalamat kami sa mga grasya nga imong gibubong kanamo sa kusog sa kinabuhi sa maayong panglawas panghunahuna nga niata namo. Among gipangayo nga imo kaming panalipdan sa among paglakaw aron sa pagsangyaw sa imong pulong nga unta mabungahon kini among sakripisyo niining buntaga aron mahimo kaming takos ug ngayan niining sakripisyo sa tunang pagpaubos among pangayon kanimo ang pasaylo sa among mga sala.
Holy Spirit, aron kitang tanan mapuno sa balaang Espiritu, nga may naghatag kada sa igong magagiya ka na tuning sa kapisyo nga atong pagabuhaton. Gipadala sa mahal ang Espiritu Santo aron maglandong maghatag og gahom kanimo ingon man ang iyong anak aron may imong anak nga magagad kanimo itugyan ko sa bang tibok kung kaugalingon diha kanimo ihalad ko rayno ginahanang akong lawas ug kalag ang akong kinabuhi katigayonan aron ihatag nimo kini kang Hesus ug lumawon sama kaniya itugyan ko sab kining tanan ngadto sa Espiritu Santo aron pinaagi kaniya mahimog susus dinhi kanako sa dayon niya ang kamatay akong gibilin kanimo waagyo sa ako kang Hesus diya sa krus. Masinugtanon sa mga magmatinumanon sa pagbuot sa Espiritu diya sa gugma. Maghari unta siya sa akong kinabuhi o sa katawhan. O pinagi sa Espiritu Santo mahimong pagdaig ug himaya sa mahan. Amin. San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa adlaw-adlaw pagkigubat. Bantayan kami batok sa mga kadautan o sa mga litag sa yawa. Mapagsanon kami nagaampungang Ginoo magapahawa sa yawa. Ug ikaw o prinsipe sa kalangitan nga may gahom sa Ginoo. Pahawaan daw tang Espiritu kinsa nangangulob sa tibuok kalibutan aron sa pagpangita alang sa kalautan sa kalag. Amin. Maria Reyna sa tanang mga santos, mituwa ako sa Diyos nga mga magkagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituwa ako kay Jesucristo yang pagtunganak nga atong Ginoo, gipanangkon sa lalong sa Espiritu Santo. Yanak ni Santa Maria Virgen gisakit sa sugod ni Poncio Pilato. Gilansan sa krus na matay gilubumi kon sa Diyos nga matay sa katulog kaadlaw na banhaw siya. Bisa ka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Diyos nga mahan magkagagahom sa nga tanan. Gikan dito mobalik siya ang pagkukong sa mga buhay ug sa mga minatay. Bitaw ako sa Diyos nga Espiritu Santo nga may Santa Iglesia Katolika. May pagkambitan sa mga santos, may kapasiluan sa mga sala ug may pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amin. Amahan mo na sa langit pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka na mo imong gingharian matuman imong pagbuot ni sa iyo tamingon sa langit. Ang kalanunan mo sa matagadlo ihatag ka na mo karong adlaw.
Upasaylo kami sa among mga sala, ingon nagpasaylo kami sa nagkasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay hinuno, aluwas sa kami sa kadautan namin. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa amay kamatay. Amin. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa amay kamatay. Amin. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa amay kamatay. Amin. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, mayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan ng walay katapusan. Amen. Mga misteryo sa kalipay. Ang unang misteryo sa kalipay, magpapanamkon sa mahal nga Birhen Maria sa lalang sa Espiritu Santo. Pamalandong. Mingon siyang Hel Gabriel kang Maria Santissima. Maghimaya ka, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Magmaddos ka o mga anak ug batang lalaki ug nganlan mo siya Jesus. Kay magkonsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom diha kanimo. Ang unang misteryo, amoy pahinungod alang sa among Santo Papa Francis, mga kardinal, mga bispo, mga kaparian, mga seminarista o katulog silbi sa simbahan. Mga kardinal sila o bugang sa anak sa ibalang bibliotek, ang sinusunod sa inyong malanong puno. Magto sa inyong katawhan, magsasabi siya sa paglahod. Salamat Ginoo, salamat Mama Mary. Ama namo na kasalangit pagdaigon ni mong ngalan, mabot ka namong ginharian. Matumanin pabuotin siyuta mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloan kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa kadautan. Amen. Masama kang Maria, atong dawaton ang kabubuton sa Dios sa dakong pagpaubos. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron atong mabatunan ang dakong pagsalig sa Dios diha sa atong pagtuman sa iyang mga kasuguan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron mayusa kita sa timos, sa matagdawat nato sa kabubuton sa Dios. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming magkasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron makalangkawas kita sa kaulipnan sa unod, ug mosunod lamang sa Dios. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming magkasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron natong madawat uban sa dakong gugma, ang tanang nahitabo ka nato tungod sa atong pagsugod sa Dios. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron matubag ang mga gitawag sa bililhong bukasyon sa pagkapari o pagkamadre. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, aron sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron makabaton ang mga nagdumala sa katawhan sa Dios sa pagpaubos ni Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ikawalo. Aron maiwas sa kanunay ang mga kaparian sa Santo Espiritu Santo sa ilang pag-alagad sa simbahan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo.
Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Aron mabuna ang pagtuo kaysa mga pangutana sa itong pagdawat sa mga kasuguran sa simbahan. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manakan nimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Para kusali kita kanunay sa gahong sa Diyos. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manakan nimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. May susundan ko ng sigapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Isus ko, pasalawa kami sa among mga sala. Basa kami sa kalay sa perno. Para makalag sa purgatorio nga to sa langit. Labi na makalag, ginahanglan kayo sa mong kuloig panabang. Ginoong Kristo anak samahan, padala karon nimong balang espiritu sa tibuok kalibutan. Aron ang balang espiritu mabuhi sa kasing-kasing sa tanang kanasuran. Aron kami mapanalipdan batok sa mga kadautan, katalagman ug gubat. Nga Senyorang si Maria mamahimong among manalaban. Amen. Mahal ug balang naong dugo ni Jesus. Birhen Maria, Reyna sa kalinang. Ang ikaduhang misteryo sa kalipay mo ang pagduo ni Maria kang Santa Isabel. Pamalandong. Pagkadungog ni Santa Isabel sa pangamusta ni sa Maria Santissima, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Miingon siya kang Maria, bulahan ka sa tanang babae, bulahan ang bata nga imong ianak, ngano kaha nga miduo ka nako ang inahan sa akong Ginoo. Ayon sa nagtibalas sa kalendaran ng mga nasod sa tibuok kalibutan, mga presidente, labi ng among presidente din sa Pilipinas, ug ang tanan niyang mga kabinete, mga empleyado sa among panggobyerno, mga militar, nga makabaton silagbag ang kasing-kasing ug magsunod sila sa pagbuton ug plano sa Diyos. Tanan. Salamat Ginoo, salamat Mami. Ama na mula ka sa langit. Pagdaigo na imong ngalan, lumabot ka na mong gingharian. Matuman yung pabuti ni sayuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala. Ingon ang pasaylo kami sa nakasala ka na mo. O dili mo kami tugyan sa panulay. Hinuno alwasa kami sa kadautan. Amen. Aron mo sunod kita sa Dios sa walay paglangan sama kang Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manakan nimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming makasasala. Karunog sa oras sa mo'y kamatay. Amen. Aron sama kang Elizabeth nga napuno sa Espiritu Santo, mapuno unta ang sa balaang Espiritu ang atong pagaduaw. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manakan nimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming makasasala. Karunog sa oras sa mo'y kamatay. Amen. Aron makabot na to ang tukmang diwa sa pag-alagad ni Maria.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Aron sa matang Elizabeth, ato usab nga mapadayag ang atong pagkadili takos mudawat sa mga gasa ug kaayo sa Dios. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Aron magdala og kalipay ang Espiritu Santo sa iyang pagduaw kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Aron ang mga inahan dili mo tabang sa pagpatay kundi pagbuhi sa mga anaa sa sabakan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Aron maangkon sa tanang nagalagad ang pagkamanggihatagon ni Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Ikawalo. Aron dili kita mo trabaho alang sa kaugalingong kauswagan, kundi alang sa Dios ug sa kaayuhan sa uban. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Trabaho. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Maria nga may alagad nga walay suhol. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus.
kasundan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Isus ko, pasaluwa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impierno. O dalang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na katunag kinahanglan kayo sa imong kaluoy ug panabang. Ginoong Kristo anak samahan. Ipadala karon yung balaang espiritu sa tibuok kalibutan. Aron ang balaang espiritu mabuhi sa kasing-kasing sa tanang kanasuran. Aron kami mapanalipdan batok sa mga kadautan, katalagman ug gubat. Nga ang Senyora nga si Maria, mahimong among manalaban. Amen. Mahalog balaang nang oblogo ni Jesus. O Birhen Maria, rayna sa kalinaw. Ay katulong nga misteryo sa kalipay mo ang pagkatao sa anak sa Dios sa ulay nga tiyan sa mahal nga Birhen Maria. Pamalandong. Mingon ang anghel nga to sa mga magbalantay sa karnero. Karong gabi una nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas. Ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan. Makaplaga ninyo ang usa ka bata nga giputo sa panapton ug naghigda sa pasungan. Ayaw sa tanong ng sala ang nakasasala. Labi na sa among miksing babae nga nagbaligya sila lawas sa kalag. Mga dagado, mga dagdose, mga pamilyang nagkakungkag. Mga inahangin ang lamot sa mga bata silang sa bakal. Ginoo baguha o pabalikan na silang nakalimutan. Salamat Ginoo, salamat Mama Mary. Amahan namo nakasalangit pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong ginharian matuman ang imong pabot dinhi si uta mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo ka kami sa among masala ingon na pasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay hinunuan wasa kami sa kadautan. Amen. Aron sama kang Jose ug Maria, makita na usab nato ang kabuhaton sa Dios diya sa balaod sa gamhanan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo manaka nimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Aron mabatunan nato ang pagpaubos kung anaa kita sa kabuhong ug magpasalamat sa Dios kung anaa kita sa kawadon. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo manaka nimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Aron hatagan nato og luna si Jesus dinhi sa atong kasing-kasing, pinaagi sa pagsalikway sa mga kalibutanong pangandoy ug kaibog. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo manaka nimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Aron sa banay sa Nazaret, palabihon nato ang panagiusa bisan sa kapitos kay sa bahandi apan dunay daghang kagubot ug panag-away. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo manaka nimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Aron sa makang Maria, madawat nato ang tanang kakulian sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kanato. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo manaka nimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inhan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Aron ibalik sa Sagrado Pamilya sa Nazaret ang panaghiusa sa mga banay nga nakabungkag. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo manaka nimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inhan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Aron mohatag og bili ang gamhanan sa kinabuhi sa pamilya ug motabang sa makinhanglano niini. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo manaka nimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inhan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Ikawalo, aron ang mga bahandianon makakita kang Hesus nga uyamot diya sa ilang masilingan nga kabos. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo manaka nimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
sama kang Hesus, dili masina sa mga dato ni masilag kanila tungod sa ilang bahandi. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka nimo. Bulahan ka sa babae nga tanan o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Aron paghinusa ang mga kabusog dato diha sa ilang pagtuo sa Dios, maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka nimo. Bulahan ka sa babae nga tanan o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Sa Espiritu Santo, mayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa klayo sa imperno. Og dadaang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na katong nagkinahanglan kayo si mong kaluyog panabang. Ginoong Hesukristo, anak samahan. Ipadala karon nimo balaang espiritu sa tibuok kalibutan. Aron ang balaang espiritu mabuhi sa kasing-kasing sa tanang kanasuran. Aron kami mapanalipdan batok sa makadautan, katalagman ug gubat. Nga ang Senyora nga si Maria mahimong among malalaban. Amen. Mahalog balaang naong dugo ni Hesus. O Birhen Maria, Reyna sa kalinaw. Ang ikapat nga misteryo sa kalipay, maong paghalad ni Jesus dito sa templo sa Jerusalem. Pamalandong. Gidala ni Maria Jose ang batang Jesus ngadto sa Jerusalem. Aron ihalad nila sa Ginoo sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Dito minunduan sa Espiritu Santo.